3, 2, 1. Ansya na po para kadagiti mangmanganti tukmam. Tukmam. Mangmangan ka madagiti pipingatan. Kung inaamom day ta tukmam iso ti kadagsenan nga sida kunada. Ito siyempre madimu masida numay may nga imam sa imam ti mangpagkat sa mo ngapet sa mo suldo. Kasla beneg kasla. Beneg tukmam ket sa bali nga term iti beneg. Inyat English ngayon mo ti tukmam. Tukmam. Wow. Hindi pa nakaraman kasjay. Basta shell ko naman Shell lang ta. ating kansya na po para kadagiti mangmangan dagiti shell. Shell dagiti umungapeng. Dagiti bibingataw. Ayan. So maestro pasok. Kupitum mo't ani maktay na malnawan ang panatang. Isabay mo matapit ata sa alam mo. Parehas na kang higit si karay kayo. Nabayag ako tinubungin, siya pa'y naramanan, siya pa'y naramanan, kaya titukin na tangtunan. Wow! Piling ay tatam, ay anak ko'y pagadramanan, kaya titukin na tangtunan, sa bangalakatan. Sa kanil ang kanuno mo at idug nga natangganan sa bali ti Nakakita gamin ti nagagwapo gamin ti tagattoy. Kanigit sintro kas kada kanawan ato nagagwapo lat na. Patik tanaw. Na? Gataon. Kanigit ko na kapaisulat taot ti kanigit. Ay nakita tao. Uncle Silpaman ay nakita tao. Kapit na kakayang kanta. Kapaya, sandag ko karon tangana. Silpaman uncle ay nakita tao. Ay, kunanan din na ingay. Naampop ka raw. Makiang angok kalaan. Share your blessing. Among dato'y nagling utak dato'y nagbanlugak. Iso may share ko. Ay nakita Kita tao. Nya tinakita mo ako. Ukal ka no, kanong okay, ukal. Ang sakta. Torti kayo man. Ataw na, nantay. Antay, Silpaman ay na... Ano lang? Silpaman antay ay nakita tao. O naumal. Katungtungan ti uman. Katungtungan. Adi may sangay. Ninakyaot ay napal. Damok figurine. Basila nga pakita. Nagyot. Nante nagyot. Dato iti pagpagata nga kwa. Nya. Uli lang lubos. Apay ka uli lang na boss. Walang nagpalaki. Tinayanak ang uso Star Margarine. Oy, 1 point. Nagyot garot ni nagiban nga ibala palsito. Dato na. Damok nakatugaw nga ansisit. Antay, Silpaman ay nakita tao. Ukal. Amin nga makita natin bakitan, ukal lang. Maina. Ukal ka no. Dati nga mo may sanin nakasapinti sabong-sabungan. Ang kamong balaton ti tumarayan. Ipumpunta may Ano ginagawa. once na naipisok ka dita, amutan nun nga size mo. Eksakto mo siguro niyo. Gatalapat na. Sakto dahan-dahan na ilabas ang lechon. Wow! Nasaan ang mansanas? Kung may pisok kita ka, dangan awas baboy yun. Alay. Ang Silpaman ay nakita tao. Ubod. Ubod. May sabal. Dato'y ukal. Dato'y ukal. Dato'y ubod. Doon mo pa kakeramanan. Manirit na kita. Ay nakita tao. Ay nakita tao. Nagtibalayo. Dati man, lalaki Lalaki. Taman agi. Sinakablaw. Ginakablo. Nagaslakasol. Taman agi. Intaman agi. Agi, wow! Nangaba! Ada natumpungan na. At nagamit ti parapol talaga Weng, ito pamilya na na. At di para dusin no makapugtong may dahil palapayag kinyamit at tayo jay uncle. Weng. Dusin no ti makapugtong ti kansyon nyo at atitit mi nga premyo na kunada. Iso nga ti first prize na alam. Inaya ti premium na ti first prize. Lungon. Nagkapotay. Nagkapoy iti tumang.
funeral homes. Second prize. Second prize, Uncle, standing nga sabong. Third prize. 2 galon nga formalin. Consolation prize. Kandila kung talo timba nga tinapay. Alay, napugto na ni Uncle. Intaman again. Yolete kayo. Ay anyan nga or. Ijay samot sintro. Intang. Silaw kuman. Silaw to ka. Neng, Kasa! Adapto ni Dora! Dora the Explorer! Backpack! Dora the Explorer. Ang mukit tsura ni Dora no bumakutan to na buman. Abuban magaya ni Dora. Tama. Ate! Agabay kayo dati nga ubing baywan tikwan na kambong. Among ni pagiyat adyan dati suka dito Binalunan. binalunan. Burnay. Damagaw, ay anyan nga or. Si Kaman mang sungbat ante. Kaya makaturturukan. Hinawi mo kumajikaman mo akong puman mo tuya. Ay natin at tani. Matibing. Talikod. Dati. Marites. Chismes. Ay sapay ka nung asupas. Ay may isang tumang kami tutudyo. Ay sapay. Ilang amang tuloy. Buwan Bigat. ang bugno. Narindan mi pa yung bigat. Alo. Rawo. Ina kami ang pagaramusaran na nubigat. Tiso naman. Basta yellow. Takay! Kaya tinatay. Ay anyan nga or. Silpa man antay. Ay dati na tan. Nga mukayat saan. Ay anyan nga or. Arnos! Yes! Natumpungan na. Dahil dyan ang damang prize mo na ante. Ay naman na. Bado. Nya nga ba daw? I-claim mo yung tulubigat. I-PGH yung blood bank. Bado adawakwak dilikod na ano na lang ka nga isuot na siyempre nasikil kantong. Alay, nyanyan yung mga na ornos. Urnos. Ayan yan nga or. No stay unagyo. Nagdakil atol. Ako rin kayo dyan. Lalaki mo. Nagdakil tatol. Kurangkal niya ko na nanangkal sumunga da. Ne. Kaka naman. Yali ka naman. Narigatan baka matukmaan. Nagdakil tatol. Dahil na nga ilong hirdipita tayo. Gadyayo. Simpo ka ba naging katayaw? Amog tayo katayana. Kita. Dinsi ka ngay antay. Makataw. Munagaw. Ang nakapansinan. Di kayo na ikaw. Ang nagkataw eh. Gima to biya mo ah. Dati nangkal. Si dati ka ano dati. Nagdakil tatol. Angkal silpaman nagdakkel tatol. Tultek. Nagdakkel. Nagbakit kang katultuldi ka ba? Natuldi naman kayo nila kaya. Ay na, ang tayo man angkal tangal ngalan. Ang mga kakasyay. Wen, di ubi nga. Tuldi ka no dahil si kangay kuya. Nagdakkel tatol. Tolba. Ay, nangaba ba na na? Wen, the price mo mat kuya. Kanya nga manan. Na, Kanya manan. among ti price mo. Mayat ti price na niya ko na. Nya. Aglugan. Oy! Aglugan ti nabuntog na dakurtina na. Trip to Jerusalem. Dahil ti price mo kuya, trip to Jerusalem, tilugan mo ngay kat nagpintas. Oh. Kulay puraw. Wow, apalan ti karuba. Apalan ti karuba, sarsarun lunda. Tapos tatlo ang kang maburing, adapay tugtog na. Tatlo ang kapay nga masisirap ti init, ada kurtina na. Kamuray na tagan. Nagdakal tatol. Nagdakal tatol. Nagdakal tatol. Nagtala ka sa'yo. Basta ka man maestro. Namayag ako tilungen. Siya pa'y naramanan. Siya pa'y naramanan. Dili tatang. Ayan na po, ikakadramanan. Raing naramanan. Tayo natangkanan nga. Nanan. Partat. Tayo natugkol mo. Ijag masulutan. Nanan. Pinanan ka na. Ago yoyoy tabo.
Agoy, uy, tapo. Agoy, tabo. Damagam din nakablaw, tayo suna nakasumbot na tayo. Siya man lang magdabal. Ang Malkap dati plimak dito. imbaktan mo nga natugawan dato ni malsok kumataubo mo. Inyate, agoy nga bo. Butag, sigurado ka. Ikaw mo? Buto ko na daw mo, Gina eh. Hoy, ang abuto ti agoy, uy, ti buto, ti tiwate. Agoy, tabo. Tagta, agong mo. Ano to'y, solto pa mantatol. Solto pa mantatol. Na! Oh, ano? Napaya solto kung na di bagay? Wayne, maya mo no ipasultog mo naman minsan tano agbasa. Nariga mo di tuktok-pra ang dalastan. Ilakay mo, tinag-ibagay. Tulday. Di babae, tinag-ibagay. Ay, di babae. Yung kasi na ipalapayag na dila kay Tulday. Tulde. Antay, kapay sulsulto punda. Namula nga, sulsulto bunda dyan, pasultog kumukuha. Ay, dak kaya, baka masulbrahan damang sultog di tuldik, awan tuldi ko. Masultog ta tuldi mo, kinabigatan, nagbaling atak eh. Solo pa man sa tulang tibulalo. Apro sa mataso. Apro sa mataso. Dakkel, bareng kumiksa sumaranta. Dinangiga pa. Dilabasang mansanas! Nag-healthy. Adi tama, dilakay. Apro sa mataso. Ako wala ka talagriga mo, di magmo, kaya nga ko ay dati banawang. Hindi talakay. Angkal, silpuang manday nga di ka aprosak man taso. Ipapros mo ingin, barang ko. Kasani ang tanong mo ngay balikas angkal, kasani aprosak man taso. Tumanaw ka mo hangkang alugi ditan. Ada karga na ka. Tagar ka na, aprosak man taso. Ang mumaon, aprosak man taso. Ang naging bibirgin mo. Apro sa mataso. Agor nga. Tapungan yo. Anak na katio. Anak na katio. Anak na katio. Bisyal ni Mario. Nabayagan kong tinubungan. Siya pa'y naramanan. Siya pa'y naramanan. Taikon ko na nananang. Piling na itatam. Ayan ako'y kakatramanan. Gayam tay nananam. Tay tukmam apinal ka. Gayam tay nananam. Tay tukmam apinal ka. Alright, thank you so much. Natapos nila set minihingin. Ayan, once again, ang aming papakikiramay sa Karikuman family. And once again, da kami apot ti Daos Band from Guadaneta City. Agyaman kami apot ti Anos yung nagdengdengag, nagkatkatawa, nag-isisong kada kami. Tanggan at taapo karatoy kayo upay, hanggang upay kumagaw awit, tanggan, aging gana alas 12 kami pa apo. Ayan, salamat apot, ti pamilya nga nasitngan. Kan kastamat apot, paspasalamat kami kada kayo. No nabitin kayo man ti pabuya mi apo. I-follow yung laeng, ikon i-subscribe siyo, iti Suling Daos Band. Tanong ti kastakot tumadupay apo, iti subscribers, kan followers mi. Actually apo, naka 54,000 subscribers tayon apo tayon kunak kakadwan kinyayo apo kat naka subscribers kan salamat apo nagita nga support yo kat tano proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan. So agyamyaman kami kada kayo apo ti Anos yo nga nagururay kan nagbuybuya kada kami pagyamanan mi nagita napipiksang katawa yo palakpak yo kan nasasamit nga isum yo apo isot inspirasyon mi itirabaw tin tablado. Agas ti bambanok kayo na Yes, ayan. Once again, maraming salamat po. Palakpakan tayo manapo ni Ingin. Kastamat natin suling. Salamat na imbag na labi.